idol, welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga idol, magato na pud ta og bukid no. So medyo taligsik pa sa gawas no. So bago tang padayon mga idol, ayaw kalimot mag-subscribe kung bago pa lang ka diri nga channel, o i-like ang video, i-click ang notification bell button mga idol no. So dugay-dugay na wala ka-upload mga idol tungod sa kabisi sa trabaho no. So bawi ta karon ay sa bukid. 5, 4, 3, let's go. So this part mga idol no, nag-drive tag motor bago tama kadto bukid no. So kailangan natin magbiyahe mga 5 minutes. So karon mga idol, natadiri karon sa dalan patug bukid no, dito among bukid. So bago ta makatug bukid mga idol, may mga stakan no, kay gaulan pa man, may mga stakan natong maagyan no. So lisod gyud ang dalan pato sa mga bukid mga idol pag ting ulan-ulan no. So ingana kung sitwasyon mga idol kung magadto sa bukid no. So dili lang ni mao mga idol no, napa sa babaw pakita na ko sa inyo unya no. So balik lang ko niya. So karon mga idol, napunta diri karon sa ikaduhang lisod nga dalan diri sa mong bukid no. So makita na to, lapad yun kay ang damage no kung magulan-ulan sa mga no, lisod king agyanan diri sa likod. Lisod kayo ato ang motor mga idol. Euro danari, lisod hugaw na kayo sa mga idol. So sige lang. May adlaw pod nga maglimpyo ta no. So karon nga ulan-ulan nga panahon, agwantahon lang nato mga idol nung mahugawan ang ato ang motor, ang ako ang motor no. So karon mga idol, napunta diri sa babaw nga side no. Makita na to sa camera ang ato ang kalisod no, diri ata sa gilid nagagi diri nga side no. So karon nata diri sa duldol na ta makatabok mga idol no. So diri nga side pinyahan, lisod kay nga dalan mga idol, kay kung dito ta sa pikas mo agi lisod pud na istakan sa gilid no. So ingani gid ang kalisod ang sitwasyon no, basta magulan-ulan sa. So karon mga idol, kay abot naman ta ato na kung tabunan ang ato ang alagang motor no. So tabunan na to tarpaulin no, powered by Marlboro no. Dili ni siya sponsored no. So karon mga idol, humanan na to tabunan ang ato ang motor no. Naman na siya ang sitwasyon karon, hugaw kay ilalom sa ato ang motor, hugaw makina. So sige lang, naadlaw man pod nga maglimpitan no, para sa kanang dili magkuan-ulan nga panahon. So nata ko ron sa bukid. Ini Roman. Ano mga manok guys, mga idol. So napaki gamay nga isdaan diri. No mix gapi ni siya. So gapi ang nadri mga idol. Gapi fish. So mga idol may dagko nga kawayanan. So balay sa mga manok na mga idol. Ang sao na yun. Bensa niya paggawas niya piso insulod. Dua sila kabuk. Nah, di nakagawas. Okay, anad lang. Kaya na ako tapusin ang vlog mga idol na. So salamat sa paglantaw, paki-share, paki-like na lang, and subscribe na. So salamat.